4,000 ka mga relikyas o kabahin sa lawas ug mga butang ang kalambigitan sa mga balaan. Apil na ang party sa Krus nga gilansangan ni Hesus maoy haom nga bisitahon nining panahon sa pagpamalandong. Atong sudlon ang Chapel of the Holy Relics. Gawas sa Via Cruces sa Tabor Hills, sentro usab sa pagyukbo sa mga tao ang Chapel of the Holy Relics. Usa sa mga gidagsa o dagsaon sa mga pilgrims diri sa Tabor Hills, di lang matag Semana Santa kundi siguro matag adlaw kini ang Chapel of the Holy Relics. Diin naka-display ang mga Relikyas dinhi. 4,000 relics ang ilahang i-keep diri apan 25% ang nini ang naka-display diri sa kapitol. Una nga naana mo din gusto na ko ipailaila sa inyo ang mga igsoon, mga kapuso. We have here the splinters from the true cross of our Lord Jesus Christ. It's only a fragment, meaning that we could also symbolize, or we could also think na aduna daytay diri sa atong chapel na tay splinter from the true cross of our Lord Jesus Christ. More because we have also here gikan sa corona, if you could remember, nga itong gipurong-purungan siya og tunok. So a splinter of it naata dinhi sa ato ang chapel, and we have it here. Nag-isilyahan ang namo na kay basigon niya para maprotektaran lang po siya. So we hear a crown of thorns of our Lord Jesus Christ. We have here, if you could notice, when He was crucified on the cross, nati ka ng inscription sa mabaw niya, no? Inre na sa ato pa, if it is to be translated, Jesus of Nazareth, the King of the Jews. So mauni siya. So I would like to give a highlight also sa among special nga devotion to the Saint of the Impossible, Saint Rita of Cassia. Nagali ka din nila nag-devote ani kaniya, nag-devote sa ilang kagalingon labi na sa mga desperate cases, sa mga byuda, sa mga nasakitan, sa mga nag-antos. Bukas ang kapilyaan lang sa tanan nga gustong makasudong sa mga parte sa lawas o mga butang nga kabahin sa atong manunubos nga si Jesucristo. Apan dili lang kutob sa pagsudong kundili ang conversion sa pagpalig-on sa espirituhanong paglambo sa mga taong gitubos ni Jesus. Ako si Alan Domingo, Balitang Bisdak.